Unsa ka? Ha? Unsa ka? May tanan, halin pa kita tandamang. Kitay, sabto. Lah. Yeah, boy. Oi! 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 Non sa ka? Nayungo! Nayabot! Grabe yung abat, binawa ng mahala ka niya ay. Lagi! Ungo. Asa? Bot. Asa man? Dia Dito, boss! Di kong tuwan ay. Tuwa, nagugugol ko itong hang na. Bala ka doy! Bala ka niya. Dagan naman to, asan ba dong? Ayaw, di ba? Kita eh! Atang tawhan na eh! Sinamong! Yeah, boy. Okay! Unsa ka? Ha? Unsa ka? Ha? Let galiwang abi na kumambaw kitong giliatan. Kita eh. Nga naman, mindagan ka. Na tikitom kayo. Ang butang usap ka to. Kita gid mo. Binuang ra nang imuha nga nay. Na lagi. Unsa may nakita nimo day? Puwat ito mo gito nga. Yung mata ba puwa kayo ba? Mata lagi. Binuang ra. Binuang ra nang Oo. Sugam dagan naman talawanag yun. Ako anib. Concentrate akong ngita ni damang. Si ari din mas napaidaghan damang rin. Medyo daghan-daghan yung damang ay re. Nagunsam ka diha? Matay. Mauli gikahadlok ka nila? Matay nang hadlok ka? Yay, nang hadlok ka? Oh, anong tutbang ka? Masukol yan ka! Sukul diri ka ha? Dagana niya! Ginukuray ta! Ini! Ginukuray na ni!